3. Happy anniversary, Rosario Heights Church, and congratulations on our new church. Greetings, gikan namo dinhi sa matugnaw nga lugar sa Missouri, USA. Nalipay kay kog dako nga nakita ang ato ang simbahan nga grabe kanindot jud og akong gi-congratulates ang tanan nga nagpaluyo niining proyekto ug gipasalamatan usab ang tanan nga nagsuporta ug nagtabang nga ma-materialize ni nga project labi na sa inyong panahon, sa inyong talento, sa inyong mga ideas ug sa mga financial support ug pati na pod sa inyong mga pag-ampo. Kauban ni ini nga improvement sa ato ang church building, akong handom nga ang atong relasyon sa matag usa mag-improve pod og labaw sa tanan ang atong relasyon sa Ginoo. Kay karon naa na gyud ta sa katapusang panahon, busa mga kaigsuonan padayon og maglig-on kita. Again, congratulations and happy anniversary. God bless us all.